na Santa mga igsoon, mauni ang nagdugtong sa atong kwarisma ug ang gipuntingan sa atong kwarisma, meaning unsay atong buot kabuoton sa kwarisma. Nga mahumaning kwarisma, mauni ang expected nga makita sa ato ang kinabuhi, makita sa ato ang Kristohanong katilingban. Maayong buntag. Unsa may gipuntingan sa atong kwarisma? Disgrasya. Wata kabalo ko sa atong kabuton sa atong kwarisma, si awa ninyo. Suga kulo kwarisma lang tani wa kabalo ko sa atong buot kabuton. Okay, mao ni ato ang gipuntingan sa kwarisma mga igsoon. Nga gadugtong nato ani ang Semana Santa. Unsa man ang pagkabanhaw. Kaya ang pagkabanhaw mga igsoon, ang ipasabutan na muna ato ang pagdawat sa atong bag-ong kinabuhi nga human kita namatay tungod kay napukan ta sa sala, sa sulsol sa kaaway sa Dios. Gibanhaw ta. Namo na nga kay pagkabanhaw man gikan sa kinabuhi sa sala, makita nga dunay bag-ong kultura, bag-ong kinaiya ug mga pamatasan nga makita natong mga binon yagan. Mao bitanay kining panahon sa kwarisma mga igsoon mo ni atong pagpamalandong. Nga di lang paigo na malandong ta. Unsa ba ito gipamalandungan? Ang ato ang pagpakabuhi sa kalibutan. Kung nahauyon pa ba ni o nahatukma ba ni sa mitihi sa bunyag nga atong gidawat. Unsa gali nang miti sa bunyag nga atong gidawat mga igsoon? Ngano tang gipabunyagan? Aron mahimo tang Kristiyanos, meaning may sama tani Kristo. Nga sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, pareho may sama tani Kristo, naningkamot nga magkinabuhi nga nagpunting sa usa ka kinabuhi. Unsa kinabuhi aman? Nga mahiusa ta sa Dios. Kaya unsa may nakababag nato sa pagkahiusa nato sa Dios? Ang atong pagtuman o pagsunod sa pagtulunan sa kaaway niya, mao ni ang nahimong babag nato mga igsoon. Mauna nga atong isalindot ang pagtulunan og sulsol sa iyang kaaway aron nga siya maoy ang iyang kabubuton maoy matuman mo nang may usa ta niya. Mo ni atong gipamalandungan ning panon sa kwarisma. Mobitan na mga igsoon kung wala taga kwarisma di gyud ta kadayig unsa kabililhon ang Semana Santa mga igsoon. Kung wala tay kwarisma magsulo Semana Santa lamang ta. Nga mura ratag mga pagano, dili manimbag Huwebes Santo, pero puno kayo, nag-awas kayo sa Biyernes Santo. Ngano man, kay mag-ilog anang bulak. Unsay na anang bulak? Ha? Oh, nya pagkasabado igloria kanang Vigil Mass, di na po pasdaghang yung Biyernes Santo ko, labi nagbagbiya kruces. O kay magkunuhay, magpinitin sa kay pamayad-bayad kuno sa kuan sala. Yung magbirni santo, kay naman na magbayad, mangutang na pod. Nga naman, kaya man kasabot, unsa atong gisaulog, nga Semana Santa, kay unsa may atong gi-connect. Mobita na mga igsoon, importante gyud kaayo ang kwarisma nato mga igsoon. Mobita na nga kung dinhi sa kwarisma na malandong ta, dili lamang kay na malandong sa atong kinabuhi, kundi gihagit pagud nato atong kinabuhi. Unsa man nga hagit? Nga atong ipahiuyon ang atong pagpakabuhi sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa atong pagtuman sa pagtulunan ni Kristo. Kay si Kristo man ang nagpadayag sa kabubuton sa Dios. Mao bitaw na nga kung maka-decide na ta after 40 days na makita nato sa atong kinaiya og pamatasan nga wala mahauyon sa pagtulunan ni Kristo, muna mo decide ta nga ako nga ipahauyon na ibalik na ko sa Kristo sa akong kinabuhi.
Mao nang ang unang adlaw sa Semana Santa unsa man ang pagsaulog nato sa madaugon nga pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Muna karong Domingo nya timaan anang pagsaulog nato sa madaugon nga pagsulod sa Jerusalem muna mamindita taog lukay. Sumunay tumong ana nga sa ato pa namindita tag lukay aron sa matay gigayon nga makakita tag binditado nga lukay. Gipahinumduman nato atong kaugalingon nga diya sa bunyag atong dawat si Kristo nagmadaogon siya nga nahisalaag na punta pero panahon sa Kwaresma ato siyang gibalik pag-usab aron nga maghari siya sa ato ang kinabuhi. Mobita na iyang madaogon nga pagsulod sa Jerusalem kay gidawat sa iyang katawhan ug gisangyaw nga siya mao'y ilang hari. Munang ugwa tay Kwaresma mga igsoon, mandi kita kasabutan na. Magpambidita tagdagang kaayong lukay, kay atong tumong ibutang sa atong balay aron panulay dili makasulod. Wow, sa may labot ana. Sa tinud-an na mga igsoon, ang panulay makasulod gyud na sa atong kinabuhi. Kung dili nato paharion ang Dios. Mao gyud na tinud-anay. Kung dili nato paharion ang Dios, ang yawa mo'y mupuli mo'y magsulsol na to. Kaya wag ko tagapahari sa Dios. Mabita na nganing panahon sa Kwaresma may sumuni ato pagtanaw nga bitag nganong nga kuan nga maayo naman ning akong gibuhat. Mabita na atong tanawon kun ang kaayo nga atong gipakita o gituan nga gibuhat unsa man ang kaayuha. Nagagikan ba na sa kaayo sa Dios? O nagagikan ba na sa kaayo sa kaaway sa Dios? Kaya ang kaaway sa Dios mga igsoon, uwaton man puta, mupakita mo po na siyang maayo. Na, atong balik ko ning eksampula, no? May gani, kaya wala na ro STL, dinis atong probinsya. O, sa una kusok pa ng STL, ingnon maka nga, uy, pusta kay man nalaman na imong 25, mahimong pilatos, kagatos, 400. O, di ba na maayo? Kaayo, anak? Pero di ay, iya da ito sa yawa. Kaya kanang sugal, it is an act against the work ethics. Nga kita magapamuhat. Kaya kapahayahay rago kagulay dulod na singot. O di ba ka mga igsoon? O hapit naman pong Oktubre? Di na masukod na to, kundi gikan ang atong gituang kaayo. Iya ba sa yawa o iya ba sa Dios? Kami mo na iya sa yawa. Dawata laman ng kwartas kandidato, may nalanang kus ka kilo ni mo. O di ba maayo? Prugi ka din na sa yawa. Nga no makipagpanlimbong man mga igsuon. Kaya ka ng pagdawat o kwarta, panahon sa eleksyon, atong gibudhian, muna gitawag og betrayal of trust. Kita nga makabutar atong gibudhian atong makaigsuunan nga dili makabutar nga nagsalig lamang nato nga magpanday tag maayong katilingban. Ruwa man ta kasabot ana kay gapasulsul man ta sa yawa mga igsuon. Mobita ng atong check-upon atong kaugalingon kay duha ra magini atong mabuhat mga igsuon sa kalibutan. It's either we do good or we do bad. Wag middle anang good ug bad. Would you agree with me? Ang tunga-tunga ana og ragyod. Unya og magbuhat kag maayo, so gapasabot nga nagpa-impluwensya ka sa tuburan sa kaayo nga mao ang Dios. Pero kung magbuhat tag dautan, ato aman ang choice, kay do naman tay freedom. Gapasabot, gapasulsul ta sa kaaway sa Dios. Mobita na mga igsuon sa ato pagpamalandong karon ning ikaduha nga o ikatapusang Domingo, gipahinumduman gyud ta kaayo ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa ba karon sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma atong balikon nato siyang giingon. Ingon San Pablo, ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya dili gayod makapahimuot sa Dios. Sa makapahimuot sa Dios may igsoon nga magkinabuhi ta sa Dios nun nga kinaiya. Umuna ato ang pagdawat ni
Kristo. Yan ingon pa ko ni San Pablo, apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaan na sa inyong kasing-kasing, kadtong wala Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Klaro kayo. Ito, ingon ba nga, saan na ito pag-ingon nga Kristiyano ta, kung wala'y Kristo sa ato ang kinabuhi. We can only call ourselves Christians if we allow Christ, gitugutan nato si Kristo, nga maoy maghari sa atong kinabuhi. Sa ito pa, iyang pulong, mahimong pulong sa atong kinabuhi. Iyang mando, mo'y atong mando, mo'y atong sundon mga igsoon. Pero mo lagi ni, ang dakong hagit magud nato sa pagsunod nato ni Kristo, makalisang magud ni mga igsoon, makahadlok bo. Ngano man, kay kumusunod na ganita ni Kristo mga igsoon, kapasabot, nga naningkamot na tapag kinabuhi sa kamatuuran. Na mag-isot ang kamatuuran nga sukwahi sa kamatuuran sa kalibutan. Kaya ang gitudlos kalibutan mga igsoon, iya lamang sa mga katagbawan nga kalibutanon. Muna nga mga bakak o mga sayop nga pagtulunan. Na, takanta mo example, balik-baliko na to ni, tiaw mo na, kumuarto tas pagtuo, gibuhat sa Dios ang tao, babae, laki, iyahanggi, pananginan, sanay kamo. Pero ang mga tao nga magpakabuhis kalibutan, di man mo tuhan na. Mingo mang, pwede raman na mag-iipon ang parehong bayi, parehong laki. Unsaon pagsanay, ana? Lain mamugtinan awan nako. Kana mga igsoon, ang giapa sa ana, ang lawas nung katagbawan. But ang kaminyoon is more than lawas nung katagbawan, mga igsoon. Ang kaminyoon, the union of man and woman, is the perfection, kahingpitan sa tao. Mauna. Kay kun ang kaminyoon, lawas nung nga katagbawan, di nga nung daghang mga minyo ron, mga bit pa man, patupawa ko, di matagbaw. Am I right? So dili na mo, kung sa man atong motivation. That's why di ta kasabot ani mga igsoon, kung dili na to tanawon ang atong existence in the eyes of faith. Unya, ngano niyo kung kurat kayo ng kamatuoran mga igsoon, ilabi ng kamatuoran nga sukway sa kalibutan, kaya mo maninaytabos atong Ginoong Hesus. Unsay nitabos atong Ginoong Hesus tungod sa pagsaksi niya sa kamatuoran? Gisakit siya, gilansang sa cross, gipatay. Nya mo man kahadlukan na to. Mobita ng niining katapusan nga Domingo mga igsoon sa Kwaresma, adunay kamatuoran nga giyag-giyag nato mga igsoon kay balo na taani apan atong balikon panghinaot nga ato nagyud ning tuuhan. Atong tuuhan aron malig-on ang ato nga pagkinabuhi sa ato ang bag-ong kinabuhi nga nadawat diha ni Kristo. So unsa man ni balikon natong ebanghelyo unsa gilagway nato? Ang pagpabalik sa kinabuhi sa usa ka tawo nga namatay nga ginlanlag si Lazaro. Mao gini ang gipahinumdom nato. Unsay giingon sa early part sa gospel, to diyang gipahibagiinan si Kristo, oy, nakaisuod nga higala no si Lazaro, nasakit gud to siya. Unsay giingon sa atong Ginoo, dili siya mamatay niining paagiha. Sa ato pa, kun pagbuot sa Dios mga igsoon, dili ta mamatay kung di pa ta niya kuhaon. Muna gipasabot dinhi sa ato pa, dunay magbuluot sa ato ang kinabuhi. Nya mao ni mga igsoon, dako kayo ni siya ibalik nga pagtulod-ana nato. Kung mituo ba ta
nga ang Dios mao'y nagbuhi na to. Sa unsang pamaagi matagibuhi sa Dios mga igsoon. Ang Espiritu, ang kalag nga iyang gihatag aning atong lawas, inyong lawas, akong lawas. Nga mo na'y pangutana rog mutuo pabatag na atay kalag rong panahon na. Kaya nga naman, kaya halos tanan, mga lisang man, ug walay kwarta, kaya dili makapa-ospital, dili kapalit tambal, dili kapalit og bitamina, kaya mamatay na siya. Kinahanglan nga mukaon kag mga ingon ani, healthy lifestyle, aron mo taas ang imong kinabuhi. So kisa day gabuot sa atong kinabuhi day mga pagkaon? Asa naman ang Dios nato ani ron? Wala na. Dili na ang Dios mo'y tag-iya og magbuluot sa atong kinabuhi niining pagtulon-ana mga igsoon. Ngunang karon gibalik ta sa kamatuoran nga adunay Dios nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi ug siya magbuluot sa ato pa, siya maghatag, siya po'y magkuha. Mao bitaw nang dinigi pa ulagwayan tanong mo na ningon si Kristo. Kani mamatay si Lazaro nga wala siya. Tumong aron makapadayag, ikapadayag ang kahimayaan sa Dios. Unsay kahimayaan sa Dios? Nga siya mao'y tuburan sa atong kinabuhi. Unya pinaagi ni Kristo, mutuo ang kalibutan nga si Kristo mahimaya po kay siya maan ang gipadala sa Dios. Mobitaw nang kita kung makadungog ta ning ebanghelyo unsa may rason nato nga dili ta mutuo ni Kristo. Unsa may rason nato nga dili ta maningkamot pagpaminaw niya nga siya magkahaang pinadala sa Dios. Kay dako kay tagtrabahonon mga igsuon sa atong kinabuhi sa pagtuo. Mabitaw nang atong nadungog unsay nitabo? Si Lazaro nga patay na, gibalik ang iyang kinabuhi kaysa tinud-anay di pa man panahon niya nga mamatay. Muna gipasabot ani mga igsoon pero pangutana mao ni kay si Lazaro gibuhi man ni Kristo. Si Lazaro naa paron gasuri-suroy paros Israel? Wala na. Ngano man kay si Lazaro matuod nga tawo. Sama sa atong Ginoong Hesus matuod nga tao. Sama ninyo, sama nako matuod nga tao. Di ta mulungtad nining kalibutana. Apan mubiya taning kalibutana sa kabubuton sa Dios mga igsoon. Mao man na tan-aw natin ning batas pagtuo. Mubita nang bisag unsa pa ka magbulit proof pa ka, sa unsa pa kadagag bodyguard nimo, kung maabot na imong panahon diha ra gyud ka. Pero kung di pa imong panahon, naitawo, lahan kayo, ganhan kayo, gasto mo patay. Pero buhi man. E dili pa panahon. Pero tanawan ng mga tao, nga wagod taon, inosente kayo, mas una magalihin noon. Pero di ta kakitaan yung mga igsuon. If we keep on using our kunuhay, brilliant mind, we will be missing sa mga kamatuoran sa atong existence mga igsoon. Munang kini mga igsoon gipahinumdum nato aron nga unta kita nga mga magtutuo sa atong panahon karon dinhi malig-on ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Dios. Malig-on ang atong pagtuo pagsalig sa ngadto sa atong Ginoong Hesus aron nga unta pinaagi ni ining kalikunan sa atong pagtuo. Padayon ta nga magkinabuhi. Padayon ta sa panaw sa atong kinabuhi. This time, maningkamot ta mga igsoon nga magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. And that is to live the truth of our being. That is being His image and likeness. Muna mga igsoon, ni apamantay usa ka semana pang nahibilin, maningkamuta, no? Maningkamuta. Padayon ta, aron nga unta akong balikon, ni ining pagtuuha, magmadaugon ta sa atong pakigbisog ning kinabuhi-an ning kalibutana ug makasulod unta kita sa Pinoy-anan nga ganti nga gisaad natong tanan ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog Manindog.